guys, nibalik na ko. Igor ako na to og isa ka oras. Ato ni padayon ang atong history na ikapito na buntod. Sa katong ni Agi, nakasugat man to siya kapring si Isto Butatoy. Kung ano to siya naagta, puti kayo ng luspad. Kay si wait katog sige nag Facebook. Kuan ba jud guys, pagkaon niya ato na siya nasugatan na to. Wak-wak na naga sa dagat. Igat pa jud kaayo kay nag high heels. Pagkataw-taon ato guys, naba jud siya nasugatan sa back guys. Buntis ba, buntis. Buntis na tiyanak ko, buntis na tiyanak. Kini guys, igo na ni siya ni Agi. I-recruit man ni siya kay para mahimo siya puno. Di man siya musugot kay maato siya sa ikapito na buntod. Kaya doon lagi niya ang pangasaon. Ni Agi po siya. Dagat yun na ocean. Nakasugat po siya mga laing-laing isda. Bulinaw guys, nagdako kag mata. Oh my God! Nakasugat po siya kinasun na gikagid. Nakasugat po siya piranha na gihubak. Nahibo po guys na ngayon naabot ang buaya dito guys. Guys, napoy Serena o Chokoy. Pero wala lang nagpakita. Kaya wala man sila kapanglaba. Nagawa sila kapalit og sabon. So, mauna to guys. Huwag yapon siya nagpadala. Kaya moadto siya ikapito na buntod. Pag abot niya sa ika-unom na buntod. Naabot na po siya sa ika-unom na buntod guys. Pero nibalik siya sa ika-lima na buntod. Kaya nakalimot man siya pag-agi. Sastang wang. Pag abot niya sa ika-unom na buntod, gana na siya muuli. Kaya nilingaw na niya siyang papa. Gawang nabiya kay to. Kaya iyaham siya giapas. Kaya siya'y mabinlan sa kabilin. Iring, daro, kabaw, tanahayop guys. Labi na to ilang balay na dako kaayo. 5 ka indana. Napadyoy underground. Og tunnel. Ay layo man yung nagian. Nagpatan na siya suwat. Priority mail. Maabot dayon o sa kaadlaw. Nagpatan siya suwat. Kaya nahutan siya konsumo. Sunod adlaw ito guys. Ipadadaan po dyan suwat siyang papa. Ingon niya papa, ayaw na lang pag-uli. Di na siya ka-uli kay ni Rimati na labalay ilang giprinda. Ila na lang giprinda ko sa 1,000. Ang sugarol man ganito iyang papa. Iya ragod giprinda ang iyang balay sa 1,000. Munang napadayon si Tisto Butatoy sa ikapito na buntod. Sa ikapito na buntod na ay dako na balay. Pero walay portahan. Naay bintana, usa ra pud kabuok. Sige siyang tawag sa tag-iya. Kung kinsay tag-iya dito, ikasab-an pud siya kay wala niya gipislit ang doorbell. Ni ana ang tag-iya, dito to ikapito na buntod. Ang ikawalo na buntod na to. Oh no! Nasaag naman din siya dito. Skang buanga. Pag balik niya si kapitong buntod, wala na dito ang ikapito na buntod kay gipatag na. Ihimo ng skating ring. Tidit. Guys, magbuhat naman ni Parto. Guys, taas-taas naman dyan niya itong story. Ato sa niputlon kadiyot. At ang sumpay ha. Ay na mo kalimot sa pag-subscribe, like and share po. Karon dagan mig views. Makapalit na mig share. Stay safe lang gihapon. Amping mong tanan. Bye. Peace.